Brad. Brad, ano gid ang tinuod nga pag nga adlaw nga pagpahulay? Okay, so thank you kaayo sister sa imong nindot kaayo nga pangutana. So tagan pud nato og nindot nga tubag. So abi ninyo mga higala mga kaigsunan, sa pangutana lang daan ni sister unsa gyud ang tinuod nga adlaw papulay. Sa tinuod lang daghan gid karon nga nalibog kay sa Muslim adlaw pud nga Biyernes, sa adlaw Sabado ginapahulayan pud sa mga sa Seventh Adventist o sa Domingo sa mga Kristiyano. Pero kung atong tanawon ang record, una bisan gani sa dictionary, bisan gani sa kalendar, bisan gani sa Biblia, nagtug-ang gyud nga ang tinuod nga adlaw igpapahulay Sabado. So bisag asa ka madto, Sabado gyud ang adlaw gyud nga igpapahulay. Gani bisan gani ang mga alagad o bisan gani ang mga babaye nga record sa Biblia, bisan gani si Jesus Christ, ang ihaging pahulay adlaw gyud nga Sabado. So mo na sister, kung ang pamangkot nato unsa gyud ang tinuod nga adlaw igpapahulay, di kita mo mag-alinlangan o magdaduha sa pagtugan sa kamaturan nga ang tinuod gyud nga adlaw igpapahulay Sabado gyud. So mo na akong panawagan sa atong mga kaigsunan o sa atong mga higala o sa atong mga palangga nga dapat i-observe nato ang adlaw Sabado, kay kining Sabado mo gid ni ang adlaw nga gibalaan sa atong Ginoo. So mao lang na hinaot nga ato kining masabtan o ato kining natubag ang pangutana sa usa nato ka sister nga matud pa niya unsa gyud ang tinuod nga adlaw igpapahulay. So kung naamoy mga comment, naamoy gustong pangutana, i-comment lang ninyo, no? So ipakipalo naman pod, paki-share naman pod ning atong gihimo nga video sa pagtubag sa pangutana. So dagan salamat, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.